Juan, Kapitulo 4. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria, naginganlag sikat. Nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay, kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Niining tumura, ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya, miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Ang babae mitubag, Hudyo ka, og ako sa Marianhon. Unya nganong nangayo ka man ka na kog tubig na mainom. kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, ug kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya, ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Ang babae niingon, Sir, wala kay timba og laom mga tabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Kini nga tabay ay hinatag sa among katigulangan nga si Jacob. Ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob? si Jesus mitubag, "Ang moinom nining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig, ug kinabuhing walay katapusan." Ang babaye miingon, Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ko uhawon. Ug dili na usab ako moani sa pagkaras. ug giingan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." Wala ako'y bana. Miingon ang babaye. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon, dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako." Ang babaye miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Sa Diyos din hiniining bukira. Apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem din simbahon ng Diyos. Si Jesus miingon kaniya, "Babay, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhiban ining bukira o sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kaya ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon, ug karon ani ana nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Miingon kaniya ang babaye, Nasayad ako nga moan yung Mesiyas nga gingan ni Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa kanan. si Jesus mitubag, "Ako nga nakigsulti kanimo, mao siya." Niadtong higayon, nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo. Sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babaye. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babaye kung unsay iyang gusto. O nangutana kang Jesus nga nakigsulti siya sa babaye. Unya, bibiyaan sa babaye ang iyang banga ug ibalik siya sa lungsod ug giingan niya ang mga tawo. Dali ka mo, ang tanawan ninyong tao nga misulti ka nga sa kanang lakong nagbuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa, namiya sila sa lungsod ug mangadto kang Jesus. Niadtong higayon, ang mga tinun-an niagda kang Jesus. Rabi, tao na. Apan siya mitubag, "May pagkaon ako nga wala ninyo hisay." Busa, ang mga tinun-an nagpangutan-an,
May nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon, mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug sa paghuman sa buluhaton ngayang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo? Mga 4 pa ka bulan una mabot ang apan tan-awan ninyo ang kaumahan. Hinog na ang mga bunga, ug husto ng anihon. Ang nag-ani, magkadawat og suhol ug hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagoe. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon nga atong lungsura nanuo kang Jesus. Kay ang babayi niingon man, Kisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila. Ug nagpabilin siya didtog 2 ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Jesus tungod sa iyang gisulti. Giingan nila ang babayi. Bituon na kami karon. Dili na tungod sa imong gisulti kung dili tungod kay kami mismo. Nakanungog kaniya ug nasayod kami na siya mao gayud ang manuluwas sa kalibutan.